Nahuman na ang 14.9 million pesos nga Phase 1 sa 4-story 8 classroom sa Suba Basbas Elementary School. Apan, wa pa kini magamit hangtod karon. Niya ang RTV Presents ni Luan May Rondina. Kasamtangang adunay 954 ka mga estudyante ang Suba Basbas Elementary School apan 24 lang ang ilang mga classrooms. Duha ni ini mga makeshift classrooms lang, samtang ang usa home economics room. Apan nakuhaan pagayod kini og duha ka mga classroom sa kinder dihang gisugdan pagpabarog ang 4-story 8 classroom building niadtong Hunyo 21, 2024. Wa usab gipagamit ang usa pa ka classroom sa kinder tapad sa gi-construct nga school building kay buot masiguro sa principal ang kaluwas sa mga estudyante. Busa sukad sa niaging school year, nagpatuman na sila og duha ka shift sa klase. Wala ang ilang principal dihang gisusi sa RTV Balitang Bisdak ang Suba Basbas Elementary School kay naka-sick leave kini. Hinoon gitugutan kami sa mga school personnel nga masusi ang gitrabahong school building. Wala na'y nagtrabaho ni ini, sukad pa ni adtong hinapos nga bahin sa buwan sa Hunyo, matod sa pipila ka mga school personnel. Gipaalihan kini og trapal sa ilang principal aron di basta-basta makapaduol ang mga estudyante aron malikay sa disgrasya. Apan nangagusbat na usab ang trapal. Nabantayan sa news team nga nahuman na gayud ang mga classroom sa ground floor. Gikonpermar usab kini ni Engineer Jonas Hakalan, Division Engineer sa DepEd Lapu-Lapu City. Kaning Suba Basbas supposedly pwede ra gyud gamiton unta sa eskwelahan pero ni kuan si ma'am nga dili lang siya mo gamit. Gisuwayan sa RTV Balitang Bisdak pagkuha ang habig ni kanhi Lapu-Lapu City Lone District Congresswoman ug karon Mayor Cindy Kinchan kabahin sa moong proyekto apan nibalibad siyang ma-interview kay matud niya puno ang iyang schedule sa tibuk adlaw. Apan sa mensahe nga gipada ni Chan sa RTV Balitang Bisdak pinaagi sa ilang Public Information Officer iyang gikonpermar nga nakumpleto na ang Phase 1 sa Suba Basbas Elementary School nga gigahinan og 14.9 million pesos. Apan hangtod karon wa kini magamit kay matud niya buot sa principal nga masiguro ang kaluwas sa mga estudyante ug malikayan nga mabalda ang klase kung magsugod na usab unya ang pagtrabaho sa Phase 2 sa naasoy school building. Kung imong tan-awon, daw na humanagayod ang ground floor o Phase 1 ni ining maong school building. Hitsas na kini sa mga pintal, electric fan ug uban pang mga features. Apan tungod kay wa pa kini ma-turnover, napasagdan ang maong school building o gani ang hallway o ang labi ni ini gilumot-lumot na o gikamangan na sa mga sagbot. Matod ni Engineer Hakalan, nabutangan na hinuon og slab ang second floor ni ini ug gimanduan na niya ang kontraktor nga mapa-waterproof ang flooring ni ini. Since dili pa man mabutangan og kanang atop ang upper floor, gipakuan na lang nako ang flooring, gipa waterproof kay daghan naman gud mig kuan sa una nga instance nga if dili ma-waterproof mo kuan ang tubig ba mo tuhop siya which is mo damage siya sa structural sa building. May pagpasabot usab si Engineer Hakalan kung nganong ang pag-construct sa 4-story 8 classroom building na anam-anam ug wa gilayon mahatagi sa kinatibuk ang pondo. Ang kuan ni Congressman is ipabahin man niya sa ubang eskwelahan pod. So instead of making a 4-story building, naka-ready na lang ang iyang structure to 4-story. O niya, requestan lang og additional funding para makompleto gid ang 4-story. Ning bag-o lang, gimanduan sa uluhang buhatan sa Department of Education ang tanang mga regional ug division engineers sa pagduso og report sa wa matiwas nga mga school buildings. Kini aron masubay kung aduna bay irregularidad sa maong proyekto. Uban ni Marlon Malgazo, ako si Luan May Rondina ug kini ang akong short dokyo.